ang napulo kagiya sa pag-apil sa mga laiko sa politika. Kini sumala ni Bishop Guillermo Afabli sa Diocese of Digos. With the eyes of faith, we thank and praise the Lord for the growing consciousness among many of the lay faithful that they have to take seriously their political duties. We commend and support lay initiatives to form circles of discernment, to choose worthy candidates, and even to run as candidates in order to bring values of God's kingdom in the public discourse. We will help the people to know the stance of those who run for office on important issues of the country. Ang reference, CBCP Pastoral Statement on Social Issues, January 28, 2013. Nagaawahag o nagasuporta ang CBCP sa mga paningkamot sa malaykong Katoliko sa pagpili og mga angayan og matarong nga mga kandidato kinsa nagasunod sa ilang sakto og naumol nga konsensya. Pinasika din ning giya pastoral sa Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP. Gimando ang mosunod nga mga giya bahin sa pag-apil sa malayko sa politika. Ang tinguha sa Kristohanong Katilingban mao ang pagkabot sa matarong, husay, malinawon o katuuhan nga piniliay. Ang gimithi nga may panggamhanan dinhi pa lamang sa piniliay magsugod na. Ang simbahan dili lamang magatudlo niini apan kinahanglan usab nga mulihok alang sa katumanan niining pangandoy. Kinahanglan siya nga mulihok subay sa kamaturan, kaangayan, gugma o kagawasan aron mahimong dayag nga panig-ingnan sa katilingban sa maayong pagkalungsuranon. Busa, ama magtotoo kinahanglan magpakita nga wala lang sila magtahod sa mga balaod kundi magatuman gayud niini. Una, gamiton gayud ang katungod. Ang mga botante kinahanglan magsakripisyo o mabuto gayud. Dili niya tugutan nga pasipad-an ang iyang dignidad o katungod pinaagi sa dotang buhat. Magtinabangay ang tanan sa pagpanalipod nining sagradong katungod. Ikaduha, mga Katoliko ang mas responsable tungod kay ang mga Katoliko man ang mas daghan sa sosyedad. Ang pagbag-o, pagtulid, pagpalambo sa pamulitika sa katilingban naa sa kamot sa mga Katoliko. Busa, inay mangutana kung unsay mahimo sa mga politiko kanato, hinunua mangutana kung unsay mahimo nato alang sa pag-ugmad sa maayo og matarong nga pamulitika sa atong nasod. Ikatulo, giawhag ang malaykong lideres o ministro sa simbahan diha sa parokya og mga GKK. Giawhag nga patalinghugan gayud ang pagtawag, pag-awhag og pagtulunan sa simbahan aron hiniusa silang mahimo nga mga alagad og sumbanan sa pagbag-o sa kultura sa pamulitika alang sa maayo og matarong nga pamunuan sa kagamhanan. Ikaapat, pagsalmot sa partisan nga pamulitika. Ang laykong politiko, malider man o nangalagad o membro lamang sa simbahan nga maghukom nga direktaminting mo apil sa piniliay mo kandidato mismo o pinaagi sa pagsuporta og kandidato. Gidasig kaayo nga magpabilin nga ligdong, matarong, maampuon og mangandam og maayo alang niining dakong tahas. Gidasig sila nga maghiusa og magtinabangay. Kutob sa ilang mahimo, magpadayon sa ilang pagpangalagad diha sa simbahan. Mo leave of absence, umubiya lamang sila sa ministriya kung ang iyang pamulitika o pagkandidato makababag na sa iyang maayong pagpangalagad. Ikalima, mapadayonong politikal nga edukasyon. Gidasig ang mga parokya o tanang hutong sa simbahan sa paggamit sa Circles of Discernment for Elections or CD nga pamaagi alang sa padayong formasyong politikal sa mga magtutuo. Ikaunom, pagsalmot nga non-partisan. Ang mga Katoliko nga buot nga magpabilin nga non-partisan, gidasig gihapon nga mangilabot pinaagi sa pag-apil
og pagtabang sa politikal nga edukasyon og pag-apil sa mga grupong magtabang sa poll watch og canvassing og uban pang mga kalihukan non-partisan. Ikapito, walay mangayo aron dili makadugang sa hinubrang gasto sa mga kandidato ang tanang magtotoo, mga GKK, mga parokya o lain nga institusyon sa simbahan, gidid-an nga mangayo og magsolicit og tabang o donasyon gikan kang bisan 15 mga kandidato o gikan sa ilang mga nagsuporta alang sa bisan unsang katuyuan sa panahon sa pangampanya hangtod matapos ang piniliay. Ikawalo, walay mudawat. Gidili usab sa mga taga-simbahan, individual o grupo, ang pagdawat sa bisan unsang kantidad, kahimanan, tabang o donasyon alang sa bisan unsang katuyuan gikan sa mga kandidato o mga nagasuporta kanila sa panahon sa kampanya hangtod sa pagtapos sa piniliay. Ayuhon og matinahurong balibaran o iuli ang gihatag uban sa hangyo nga humanalang sa piniliay ihatag kung gusto pa sila. Ikasiyam, sagrado o gawas ng pagboto. Ang katungod o gahom sa gawas ng pagboto o sa kasagradong gasa, sila nga magpanamastamas niini pinaagi sa pagpamugos, panghulga o pagpalit o pagbaligya og boto makasala og dako. So pakini sa balaod sa piniliay, og labaw sa tanan, makasala sila sa Dios, tun kay nagbuhat hinuon sila og daotan kaysa matarong. Busa mo pili ang botante, pinasikad sa iyang konsensya, og dili mo boto sa mga dili angayan og takos. Ikanapulo, magampo alang sa piniliay. Iampo matag adlaw, uban sa mga pangamuyo sa atong mahal nga Birhing Reyna sa Pilipinas, ang makahuluganong piniliay. Diha sa inyong mga panimalay, sa inyong katilingban, sa inyong mga kapilya o sa inyong simbahan, sa inyong tulunghaan, sa inyong mga gipanarbahuan, ang makanunayon o mapabsanong pangilyopo dunggon gayud sa Dios nga maluluyon sa tanan. Kining mga giya nagabag-o o nagadugang sa kasamtangan nga giya sulod sa Diocese sa Digos. Guillermo D. Afabli, D.D., Obispo sa Digos.